Kaya man ani akong assistant. Parte magtulog ka. Ma. Ay, buli natin. Ano, di ka, Dok? Ay, wa. Wa mo ko'y pasyente, Dok. Maong giduka ako ba? Amo, di ay. Nya, ready na natanan kay mo na ba to si ngungo ron nga magpa tahi atong yang ba. Oo, okay na ni Dok, oy. Asa ang gatong mga gamit ni mo ako na itong unang ni tubig. Maayo yun noon. Putangin nag-unlan kay para makaabot sa ngungo. Nya, tawag na to na ko, Dok. O tawagan na palihog dito ko. Kay, Kaya masugod last ka. na siya, Dok. Hindi ko man mo ulit mo out na ta. Mo out jud ta. Uy, kay kibang biya ka nga mag-outing ta karon. Ay, Nya, hindi, ay. gabi na ra ba? Pag nag-swimming mo ka ta. Mao gani, pero dito magpagabi. Ah, oo. Kibang ka niyo biya ayo dito ko ano piguana na to. Ilan ta magpagabi pero mag-swimming ka Oh, to. mag-net swimming ta pero di kita magpagabi. Kasi ako nga doon si Ngungo to, Dok. Si, Oh, Mr. Ngungo. Mr. Ngungo. Mr. Ngungo, ingnahoy. Ini pag-ingon og Mr. Ngungo, ha? Mr. Ngungo. Ang apelido anak mo. Ah, Ngungo. Mm. Ah, sige, Dok, sige, Dok. No? Oy, Good morning, no? oh, Mr. Ngo. Kumusta, Mr. Ngo? Okay lang ako, Kanang, Ayo. anya kanang atuan ng sugdan og tahi. Kanang mahuman dayon ta, mulakaw ra ba kuron? Ingin ako. Oh, sige ka, wait sa kay Mr. Ngo ha kay. Umuwi. Una na nato imuhang kuan. Ingin na, ano? Ingin ako. Sige, sige. Makirapin na ang ininunok mo? Ano, makirapin na naman mo? O lagi, ayaw ka Makirapin lagi. na, si Mana naman, anit, no? Ay, sige, pamana na. Nya kanang Mr. Ngo kanang ipasta lang imuhang kuan ha. Nya Oh. ayaw lang jud ka kuyaw ha. Kay mo taas unya imong BP. Oo, ingin ako, aling na ulit mo, no? Aling na ulit mo. Ah, salamat kay Mr. Ngo, nya ato nang sugdan. Oo, ingin ako, inahangan mo, ingin mga kami. Ha, dili na. Wait, tama na. Ano na? Oh my God! Nang man mo na mo niningan ito. Kaya ba? Oh, dili. Lahi ni siya, Mr. Ngo. Din na Oh, lahi ni siya. Nya. Sige, ato nang sugdan na. Oo, tamot ka banget. Maana no. Dili, dili, dili. Eternity later. Mr. Ngo. Umana kita, Mr. Ngo, nya. Kanang suway kuno og istorya, Mr. Ngo. Kanang Luzon, Visayas, Mindanao. On, Alayan, Molinaw. Oh my God! No, mama, no, man mga nahi, maong, no, ay. Ah, unya na, Mr. Ngo. Relax lang, relax. Man na, amikin angin. Oh, relax lang gani, Mr. Ngo, ka atong tarungon. Tayo, mali. Oh, tayo ko na to balik ka nang masigo na natarong tayo. Wait sa Mr. Ngo ha. Kaya na mga, ni, amo ni nga iwa, umama, no. Dili, okay na ni May Mr. Ngo. amangan mo, iwa, no. Dili, ka nang. Kasi ka ni, maka-istorya lagi ka ni Mr. Ngo. Hiwa naman, hiwa, Dili lagi, sige, at anong soya. A few moments later. Oh, Mr. Ngo, mana Mr. Ngo? Sige, suway ko no Mr. Ngo. Luzon, Visayas, Mindanao. Miss Hong, ilangaw. Oh my God! Oo naman, namon man. Ingon nga ayaw, ang amin na, hiwa, namon, ma. Ako naman, oy. Nya na Mr. Ngo, anak sa Mr. Ngo ha. Ano mo, oh. Sige ko an. Mami, mo yun. Lagi. Ayaw mo, Nya na Mr. Ngo, lingkod lang sa Mr. Ngo, lingkod lang. Ah, kanang Mr. Ngo, nagdali magkukuron Mr. Ngo. Oy, kanang, pwede mo balik lang pa din Mr. Ngo. Ato alang usbon na to inig ko ang magagadali magkukukaron. Di ka nang, baka maura lagi ka Mr. Ngo. Ato nang tarungon, ato anang mag-reschedule tagbalik Mr. Ngo. Kaya para matarong dyan na siya Mr. Ngo. Para makaistorya ka. Oh, nga, unsa kay libre ni mo Mr. Ngo, nga makabalik ka diri. Ang pili mga lungit, mga matin, ano yung ano mo? Lungit, matin, maana. May kung Ay, mungal man, ano? Ay, mungal, ano? Uy, nalino na may salamat, ano? Wala na, iwa, ay, wala Mr. Ngo. Ay, kanang, hayo ba? Ay, pagkatakot ka diri. Ay, mo, ano, may umayat, imo mo, mungal lang.
Sorry ka, Ganyan Mr. naman Ngo. namin. Hindi, mga itawa, no? Ay, di ba makatakot na ka, Mr. Ngo? Oy, ka nang, No, oy. basta kay, Nung inong meaning. o lagi, malik ang, ha? Ini ka, lunis. Lunis, Ah. Mr. Ngo. Wala, mga ano, oy. Ako, maya, ulit mo, oy. Sige, Mr. Ngo. Ay, Tawagan na ka sa assistant, Mr. Ngo, ha? bakit, naman, bakit ang ano? Bakit mga? Takdan lang yun kung Mr. Ngo, nangungo naman sa